Lakaw mi. Kan. Hari apa eh? Tren. Dapat sakay yung tren ya. Kaya ini lagi paglakaw alam mo eh. Di man po sweet to aning tren. Lami. Kanang ayilo ay mo na mo ang aduan. Akan. Doon. Mo aduan. Train. Kanang ayilo mao na na. Among aduan. Diyan nga building. Mao na na siya. Sa to yellow. Yellow? Oo, ug katong usa, no? Katong usa no, lantaw no, pam-under. Pam-under ang train. Oh, MG. Doon na lang. Doon na lang yun. 10 minutes. 8 minutes na lang, 8 minutes. Finally, nabot namin sa school. Ari lang tao? Tara. Grabe yung luta. You can be dira school. Oh, yeah. Lami. Mauli lami. Hindi ito may isa ni bukan ni. Lutang ikan. Mauli lami ah. Oo, usay. Shortcut ni shortcut. Kay landong na wala pa din nangagi. Landong gadi sa shortcut na dali pag maabot sa apartment. Sin kay kada adlaw. Sa kamao lang ang diskarte. Noon og sakyon or magyapon. Pero mas baling maglakaw kay wala na exercise ba. Exercise pa kapin. Landong man sad. Daghan man sad mi maglakaw. Ako lang i-direct og walay tao kay lisod jud kayo nga ba nanghita nga pwede ba ma-upload sa video mas bali pang wala. Kina. Ano ka? Oh my gosh. Dindo siya agian sa ugnaw. Itang sara kay nangagi ba. Dito daghan kinangagi speakers oy. Dili ta ka video. Ya, kita gitag gan shortcut way. Picture mo tayo sa picture to. Jowa ko ba? Bibi. Wow, Mag-wish ka ba? wish, be wish sa may wish nimo. Kaon. Muang ka na. Nakalindot anak ko do. Tsura. Wild Paris minsan no? Tsura Sige. Tapos Makaon ra ba ni kan? Buwak. Sige. Okay. Load ni. Ini diri. Pas. Okay. Ang paglabang-labang lagi sa train mo eh. Biso din no? Hindi ka timing ba? No? Gusto ka mga sounds mo? Naghanag yung mga apartment diri oh. Nagpuyo. Nagpukay mga building. Pero ang mga tao ba wala man nagawas eh. Or busy kay sa trabaho no? Puro trabaho ang naa diri, way nag-urong. Manaway tao.
Kahit ako ang mga balay-balay. Ay, gosh. Abot laging cogon din, no? Kasosyal sa cogon, abot pa sa Japan. Oh my gosh. Oh my gosh. Sa mga pandan, walang abot pa. Gosh. Oh. Ang girag po yun. Doon tuugot. Tuugot. Magdala ka ko ba? Hmm? Magdala ka ko ba? Take hand. Yeah, very nice Hanoi. I can't read it. You go along? Ay, uy. Huh? How come egg balloon? I know that this if I got No, so Sunday is better, okay? Buwak ano? tomato, tomato. Be careful, okay? The tax, okay? Tax. Yeah. Think about tax. They know, huh? Mm. So better